Human sa 13 ka weekends o tulo ka buwan nga elimination round sukad ni atong July 7 ug gikan sa 62 ka mga Clash hopefuls hangtod nga naapil sa Final 5. Nahatagan og katumanan ang damgo sa 16 anyos nga si Golden Caniedo gikan sa Cebu aron ilhong labing unang The Clash Grand Champion. Iyang napildi ang laing upat ka mga Clashers nga sila si Miriam Manalo, Garrett Bolden, Josh Adornado ug Jong Madaliday nga mo iyang gikasangka sa Final 1-on-1 aron maangkon ang grand prize. Kini naglakip sa exclusive contract si GMA7 usa ka brand new car, house and lot ug usa ka milyon ka pesos. Si Golden uban sa mga finalists malakip sa bag-ong musical variety show nga Studio 7 dinhi sa Kapuso Network nga masaksihan matag Domingo sa gabii. Ug karon mga kapuso atong mahinabi pinaagi sa phone patch si Golden Caniedo human sa iyang kadaugan sa The Clash. Hi, Golden! Hello, may hapon sa tanan. Golden, first and foremost, congratulations kay ikaw ang ato ang grand champion sa The Clash. Salamat sa tanan ng suporta nako sa Cebu. Salamat. O sige, bati nimo karon Golden nga ikaw ang ato ang grand champion. Wala pa jud ko nag-expect, wala pa jud ko na nahuna-huna, wala pa jud nasud sa akong utok nga ako ang nakadaog. Usa mga nahimo nimong inspirasyon Golden, taas-taas tong inyong journey no sa The Clash? Oh, daghan kay kog gisakripisyo tungod aning The Clash. Daghan kay kog giagian para lang gyud makuha nako ang champion. And of course Golden, usay mga nakatuna nato sa ato ang pagsalmot sa The Clash. Daghan kay kog nakatunan dire tungkol sa personal, tungkol sa kanang sa pagkanta, dili lang sa pagkanta kundi sa pag-uban pang mga kailangan sa imong kaugalingon, tungkol sa kanang sa artista, tungkol sa social media, basta daghan kaayo jud. And karon Golden, are you excited nga mahimong kapuso na jud ka ug aduna pa kay bag-ong show? Oh, excited kay kustanan kay sa una tan-aw ra ko sa TV pero karon kay kanang kuyog na ko nila nga makita na ko sa TV adlaw-adlaw. Golden, aduna kay mga mensahe sa imuhang mga fans ug mga supporters ilabi na dinhi sa atoa sa Cebu? Sa tanan taga Cebu nga nisuportan ako nga mga kailan ako nga taga Mingla Nilia. Salamat jud kay sa suporta ug prayers nga inyong gidalit nako. And then nagpray po ko sa naga ba kay nasad ko sa nahitabo. Gani. Nasad jud ko sa nahitabo na shock jud ko na sa Facebook lang ako kakita. Then naman ko yung mga pamilya din sa naga. Sige lang Golden, kay maka-uplift gayud kini sa mga taga-Naga o sa ilahang silingan sa mga taga-Minglanilla usab ang imong kadaugan, no? Salamat kaayo. Og karon Golden, aduna ba kay gustong i-mensahe usab sa imuhang family, sa imuhang mga friends nga nakasaksi usab sa imuhang journey sa The Clash? Sa tanang pamilya nako diha sa Minglanilla nga nisuporta jud nako. Salamat kaayo jud sa tanan nga inyo ko gisuportahan hanggang sa matapos gid ang The Clash og kanang patuloy lang ta sa pagsuporta nako diri sa nga mopadayon ko sa pagsikat. Oh, of course, mupadayon jud imong pagsikat, Golden. Ug kano sa ka mobalik dinhi sa atoa sa Cebu? Mobalik jud ko ganan jud kay ko mobalik kay gimingaw na jud sa Cebu. Bitaw. Sa may gimingawan nimo dinhi sa Cebu kay andaman jud ka namo. kanang pagkaon, kay mahal ki diri. Mas traffic dire kaysa sa Cebu. Ujud. Sige lang, mupauli na pud ka para sa imuhang homecoming ug anaami din ha mo abiba sa imuhang kadaugan. Salamat kayo, Bisdak team. Thank you. Any final message, Golden? Hi sa mga naminaw karon ako. Hi, salamat jud kayo. Maro jud ako ingon ninyo nga salamat jud kaayo kay kung dili tungod ninyo nga ni push na ako, dili jud ako makamtan ang champion, dili na ako makuha ang
ang The Clash Champion 2018. And thank you so much, Golden Cañedo, sa imuhang kadaugan ug sa paghatod sa ngalan sa mga taga Cebu sa championship sa The Clash.